Wala kay bars, wala kay jokes, wala kay nasuwat nga multi. Na ako'y bars, na ako'y jokes. Mga babae po nakamulti. Mga babae po nakamulti. Bisag asa nga aspito, si EGC jud ang mas lodi. Ubisag asa nga aspeto, si EGC jud ang mas lodi. Uwan na nako tiwasa, di naman pud kinahanglan pang isulti. Maong kaning inyuhang champion, napaslang sa labanan, wa kapalag sa mga banat sa kalabang sa kalam. Kanang agta kay maabtan niya mapalak-palakan, nakastaas aw matagak kag matamak-tamakan. Nay tala nga tagtaran, kay maghalang-halang, gamay-gamay ra pagchap niya, lata-lataan, nay kamunggay, nay kapayas aw pagtak ang nasgalan. Kay kaning bitin sa garden akong lata-lataan. Oh, maribat ka! Nga di ka mukhaon og bitin. Kay bakasi inyo ang blueprint. Mauna ni sukol mag taga Sibunga, lamon kas taga Bukid.